Mo kini atong latest tour update karong adlawng Huwebes, May 27, 2021. Wala kitay na monitor karon nga weather disturbance o mga low pressure area sa sulod ug gawas sa Philippine Area of Responsibility apan kining baga nga dag-om nga dala sa Intertropical Convergence Zone may nakapikto karon sa tibuok Kabisayaan ug sa Mindanao area. Init nga hangin nga easterlies nagapikto pud karon sa Luzon area. Og sa tuong forecast karong mosunod na 24 oras ang Metro Cebu apil na gyud ang kinatibuk-ang bahin sa Central Visayas, ingon man ang Leyte, Southern Leyte, ang southern portion sa Samar. Ingon man ang Palawan ug ang Kalayaan Group of Islands, dunay pagkamadag-umon sa kalangitan, inubanan sa mga katag-katag ng mga pag-ulan ug mga pagpanugdog og kilat tungod sa direct effect niining ITCZ. Samtang ang nahibiling bahin sa Visayas ug ang Occidental Mindoro adunay panagsang pagkamapanganuron ngadto sa pagkamadag-umon sa kalangitan, inubanan lang sa mga lumalabay ug mga patak-patak ng mga pag-ulan ug mga pagpanugdog og kilat tungod sa mga localized nga thunderstorms ug sa easterlies. Para sa dugang update, bisitaha ato ang website. Dinhi lang kutob, gikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas, DOST, Inismio Aguirre ug Maayong adlaw.